Ang pag-abog ni Jesus sa mga tao didto sa templo. Mateo Kapitulo 21, 12-17. Misulod si Jesus sa templo ug giabog niya ang tanan nga namalit ug namaligya didto. Kipanglintuwad niya ang mga lamisa sa mga nagapangilas ug kwarta ug ang mga lingkuranan sa mga namaligya ug mga salampati nga ighahalad. Mingon siya kanila, nagaingon ang Dios sa kasulatan, ang akong balay togon nga balay nga alampuanan. Apan gihimo-hinuon ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. May mga buta ug mga bakol nga miduol kanya didto sa templo ug giayo niya sila. Nasuko ang kadagkoan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa kasugoan sa dihang nakita nila ang kahibulungang mga butang nga iyang gibuhat, ug sa dihang nadonggan nila ang mga bata didto sa templo nga naninggit nga nagaingon, daigen ta ang kaliwat ni David. Busa nangutana sila kang Jesus, nadonggan mo ba usab ang ilang gisulti? Mitubag si Jesus, oo. Ngano, wala ba kamo makabasa sa ginaingon sa kasulatan nga bisan ang gagmayng mga bata gitadloan sa Dios nga modayeg kanya. Anya gibiyaan sila ni Jesus. Migawas siya sa syudad sa Jerusalem ug miadto sa Betania ug didto siya natulog.